Nga igsoon. Nga gusto sa Ginoo nga makabalay si Kristo sa sulod sa atong kasing-kasing. Kay kung dili makabalay si Kristo sulod sa atong kasing-kasing mga igsoon, daghan kaayo tang mga huna-huna nga alang sa daang tao mga igsoon. Dire gi ko anan pagani nga ang mga sister nga kanunay nga naagyud sa daang tao. Alang nako mga igsoon. Ano sa anaa pa sa balay makainta nga O Lord Jesus mulakaw ko Ginoo. Pero pag abot na dito ay daang tao na nagamit bisag unsa na sa perpero Lord kanibakha. Pero sunod ana wala na. Pero salamat kayo nga kanunay nagpa hinumdum nato ang mga igsuon nga nangunang mga igsuon nato nga kinahanglan makabalay si Kristo sa atong kasing-kasing og pinaagi ana ang mga igsuon. Sayon man huna-hunaon mga igsuon nga moinguntang nga magkinabuhi ta sa bag-ong tao og si Kristo moy atong persona mga igsuon kung dili gyud ta mo pursigir nga moduol sa Ginoo mga igsuon kanunay gyud tang nagpabilin aning daang tao mga igsuon pero salamat kay sa Ginoo nga kinahanglan diha sa mga pagtawag sa pagtawag alang sa Ginoo mga igsuon maminaw kita mga igsuon ang giingon sa atong igsuon nga nakuha nako sa church fellowship nga dali ra gyud puno kaayo ta nga dugay kaayo ta makasulod diha sa espirituhanon nga kinabuhi dali ra pud kaayo mawala ang giingon niya dito ni Brad Jojo gahapon nga labi na kuno nato sa dihang mo duol ta sa Ginoo na dayo mo inject sa atong huna-huna mo ingon kuno ang Satanas nga sige lang karon makuha ra lagi kanako deng basa na po ta mo tawag na po kuno ta sa ngalan sa Ginoo mo ingon na po ta nga O Lord Jesus mo ingon na po kuno check uy Ingliso man. Pero taod-taod balikan na po ka parang makuha nyo ka unya sa akong kasagitaan mo igsoon makuha yun pagka taod-taod mo lahi na po pero salamat kayo nga kanunay nagpahinomdom walay mga pagkulang ang Ginoo tungod kay gihigugmatan niya mga igsoon.